tungod kay si Kristo Jesus ang ato ang Diyos o manluluwas mga higala igsoon. The Bible says in Romans 3:10, no one is a righteous, no not one. Walay tao nga matarong, wala bisan usa. So nganong nagsulti man ang Romans 3:10 mga higala nga walay tao nga matarong, wala bisan usa. Tungod kay ang tao mga higala makasala man sa bisan unsa nga paagi. Pwede siya makasala sa iyang gibati, pwede siya makasala sa iyang pangunahuna, pwede siya makasala sa iyang pagtanaw, pwede siya makasala sa iyang pagsulti, pwede siya makasala sa iyang pagbuhat. So sa bisan unsa nga paagi mga higala, ang tao makasala gayon. That's why the Bible says in Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Kaya ang tanan nakasala o naikapsat sa himaya sa Diyos. O ang bayad sa sala mga higala, mahang kamatayon mga higala. So kamatayon ka na ngadto sa linaw nga kalayo nga mag-imperno mga higala. So mana mga higala, kung ang tao walay Kristo Jesus sa iyang kasing-kasing o sa iyang kinabuhi mga higala, maadto gayon siya sa imperno mga higala. Mana nga dili siya gusto ang atong Ginoong Dios nga maadto sa imperno ang tao mga higala, tungod kay nahigugma ang Dios sa tao mga higala. So mana nga tuoy o gawata si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi, kay walay laing paagi na ang tao makasulod sa gingharian sa langit. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved mga higala, because Jesus Christ saves sinners. Jesus saves, Jesus saves. Daghang salamat sa pagpaminaw mga higala. Mayong gabi sa tanan. God bless us all, and to God be all the glory.